Hello guys, good morning. Welcome to my daily vlog guys. Anak Jod. Ay, naglabas zero ah. Ha? Tabok ta to kay susu. Unja pa ko. Ha? Bisa naman ta. Ara. Ay, laong naman. Yes. Saan pa na nilabas? Lami mo mo. Ha? Samin-saminan ba? Anak, kakak itlog. Di ka rin natin mana. Peso, gagawin na po. Itlog. Apagat. Tingnan na, Col. Ano size o dos? Atom ta kasubangan. Dapat juga ubo-ubo man. Ibobong kita pa ato kun ka na utro gina ka apay na talaga dit. Aba man magapagat ibaba. Mo gelap. Kapag ulit tok-tok ko mas kutsilyo mo nawa ay naman ako boy. Para to diaminan ro to. Airihan. So. Opsional. Sa paon ni mo do labas? Ana mulino di kagabi? Oh, dagko maputol na tong uban. Basta na ibaho-baho labas irang paon na. Bulinaw. Bautos birto gamay kay labas mang baho-baho. It kani it. Nagkaan na rin kami no. Ina do. Gusi grasyahan ra to. Pare mo le la uncle. Tan. Ha? Pare mo le la. Ha?
Berto ni pormahan eh. Ah. Berto. Largo. Kamao na po ni Berto. Niliwat ning Alex. Isdaan. Isdaan si Bert. Hala. Ay, nailang bala. Wow. Thank you. Deslabas na? Al? Deslabas na? Asa man na? Ulo na ibe. Lagi gramos. Damo, 1 kilo man pero atong kuan na gamay kay. Noibe. Pila to to? Noibe to. Di gan. Oy. Anong nangyari? Dia. Dia. Warman hapit mo di size. Naamang kagod. Pizza. Siapa deh kisah potong? Aduh. Suwat, Bert. Wat tay suwat. Biasa pizza kita kortaron. Ayay. Ini lagi naik jampau. Itu enggak naman kaya lang ano. Ato na pagkas mo laga kanan nga ba. Gibadlisan man ka og niara tungod. Ini may spot basta malagak na kay Rudy ni. Ah. Quatro. Oh, no quatro. Apa dia muli ag pagituon dai? Wala pa. Nalagte sudah no na, Bert? Oh. Basig magdudo na matag asin ha. Bentana. Oh, naman ay ato. Asa pa day sila ha? Naligaw na, buntok na mo, kunod na. Kini ba ka na na? Gapas-gapas. Kanang kapag-gapas ba? Puti mo nek, puti nga katambak. O ba? Basa pa ng yellow. 3-4 na yan. May katambak puti ng Di man ha? Dili. Gusto ko ula. Sudah. Silupin buat ni.
Ano mo ko? So, ako panday. Okay, yung balik-balik ko panday baki. Ah, naarit ko. Isa. Sige na ah. Ha? Iingon mo? Ha? Iingon mo? Isa. Si Sir? Bisig to pa duha kadung pa to. To pa duha kadung. Pila man ni kilo? Nuipir ano? Tanang itanaw ano yung 1 kilo na. pila man ang Buto na mag isang 9 gramos. buwang. Sabi na nagdimid siya ra. Mm. Karira de kuno ulit. Ha? Karira. Aw kanara. Aja na. Dito pa may to ay duhang dong. Ayaw sa. Kay to ay duhang dong, bisag to sa min adto. Sa min ra ba ilang ganahan. Kuha man to'y paon, labas to'y paon adto. Pen. Labas to'y paon. Kasi na isamin adto. Kaluyas Ginoo. Pohon. Wala ha. T-shirt. Ako ni mo hapdi ha. Bigat ko pupunan ko kanang wala day mo 8 gramos. Apa man di ay. Wa mo ko ng duol si sir. Di nilantar to ani ni Daon ng cellphone eh. Nga magdadaro, ayaw na magdaro kay magsigig cellphone. mabuhay ko sila. Napasirit-sirit mo ah. Gaparurot si Alex og si Berto guys. Ako lang man gikuan og sounds kay na may sounds ni Alex gani gatukar ako naman na siyang gi voice outan. Nakabaligya po si Alex kani guys. Mga tuwas lagi hapon ang isda. O miranta pugkos kang bird ani. Ani ihang luwang. Doon na po isda guys. Mga katambak. O gitimbang na ang kang Alex nga isda. Tuwas. Gisunod sa pagtimbang ang kang Berto guys. Ubay-ubay ang yang isda guys, atong makita. Uy, gakirig-kirig palagi Report. Kana ulit. Dos, report man ko. Sige, okay. Kurug-kurug pa, Kurug-kurug. Napatimbangon, pen. Nagpuwas ro gaut. Lapu-lapu ano. Lapo-lapo. Esta day. Ay kalimtan na ako ba? Uno. Sige. Esta? Hanggang po mo na. Napay tuwas, try. Bilig ka ng mandadjungay undoy ha. Ay ikog ka adyo to atong mandadjungay. Di na gani mi usay mo suwa ton. Kanang
Manda jungay ba oh, may ba mangutag gikutasan kay nanabo. Isa doy. Karon sa doy. Papsa. Sa. Usang kilo. No. Isang kilong small. Ados, kita pa eh. Dos, three, four, five, big. Ha? Tambag kami. Pasensya na mo guys, ug maro pilingon to karong adlaw. O ako mo guys. Bye-bye.